guys, pista dito sa sa Dalagit. Ginawa kaming Tagalog kami ngayon. May bisita kami Tagalog. Mga taga Maynila yung bisita namin guys. Yung pinakamasarap na ribs. Tapos may hipon. Hindi nawawala yung hipon. Tapos mayroon pa tayong banana meat. Hello guys, maadong adlaw ng tanan guys. Salamat sa Ginoo guys. Naka-mata-pata karong adlaw. Salamat ka Diyos Ginoo. So Ginoo man jud atong unang pasalamatan. Salamat ka Diyos. Mga tao nga gihimong instrument para makaluwas og kinabuhi. Labi na ni Ma'am Bisminda. Salamat ka Diyos Ma'am Bisminda kay usa na jud nga imuhang giluwas nga kinabuhi si Cristel. Itong time nga naoperahan si Cristel, murad jud kog mabuang na to guys kay asa ko yung taon og maghagilap og pangbayad sa mga doktor nga na. Wala salamat jud kadto Ma'am Bi sa imuhang kamaadyo sa mga tawo nga kuan kanang ning gihimog instrument sa Ginoo nga tabangan mi. Salamat kaadyo. Yan San Blanton og ni Ma'am Bitani, salamat kaadyo. Kasi itong mauban gawa man namo mauhan na ma-mention sa salamat jud kadto kun inyong tanan. So, isa na nahinog sa salamat kay kadyo kanang paborito pud ni siya ni Ma'am B. Kanang atis. So, naidaghan na kari pa may nahinog. Ngayong adlaw na tong tanan guys. Adlaw na pud ka salamat sa Ginoo nga di paginhawa pa ta. Ito guys kanang laban lagi hapon ta sa tang kinabuhi. So, ang lami kadyo dag kadyo lusok. Kadyo lusok guys. Out diha sa mga mahilig daning atis. Ang tamisa. Anong gitigom ni mga liso kay hanis ang pagkuanon guys kanang panghilira sa mga planan ba. Naon ta. Diya guys nakahimo jud ko kuan guys kanang suman. Suman nga balanghoy, bulanghoy ni sa mga diha man isang gipalamanan og bukayo na. Hindi ko man siya mahurot kay daghan man kaadto. Dagi kan di ko nagkaon ni sa hangkuan guys kanang atis, lami kaadto tamis. Para sa tigo mo nagliso kay para kuan. Diya mo lagi ni guys naibog lagi ko sa mga post bitaw nga nagkaon og balanghoy set up ko ni San Blanton, diya ko ni paborito. Kanang kuan guys kay di pala kita makapaninda. So adlaw nga kuan ron guys birthday ni Aliana. So happy birthday Aliana. Among love nga si Aliana. And happy birthday day pud sa mga tanan nga nag-birthday karong adlaw. September 26 na guys. Hapit na jud ang Pasko. Diya guys, mo birthday pud ta og happy birthday ni Sis Mimags and family. Happy birthday sis kanang amping diha kanunay og kanang tagahan ka og daghang birthday. O madjong panglawas di ako ihanda nimo suman balanghoy pero pa na sang gipabugnaw kay init pa. So kaon ra pad karong taud-taud guys kay init pa na dya. Happy birthday sa mga tanang nga nag-birthday karong adlaw. Di jud pud ta bisag tungag kilo ra makahimo di jud pud ta kuan. Gibawasan naman ni kulog upat. Upat imong gibawas nak. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 12 ka buok. Kahimo na tag 12 ka buok sa tungag kilo. Diya, mga unta guys. Ayan guys, kanang nabugnaw naman ni siya. Nami kayo kay naikuan siya kanang bukayo. Pahikag ko guys. Pahikag ko ninyo. Bitaw makahimo ra jud dita bisag tungag kilo ra tong buhatin. Diya, happy birthday day Sis Mimags and family. Aliana.
Namunta ko daw mga pansit doon dari ka ng is niagi pa ng uban na kay maninda na lagi ko guys. Mama. Yan magkukumupalit yung nga ni guys, huwag ka ng layo na mabuhat kay yung sila, yung tatay na kung di mabilin nga kuko o magbanggod ba, mabilin nga kuko. Ang bangguran guys, kaya di man mabilin ang kuko kay kuhan man to ka ng ang ipakita ninyo yung magbanggod ko. Ganyan ang kumakita ninyo pagbanggod kay ang recharge sa cellphone. Shout out ni Ansan Blanton, lami bakal yun ni sis Ansan. Shout out po ko diha ni mambisan ni mukaan baka ganang buwan suman. Hindi guys, kanang vlog karon hanap ko yung gidugtong katong nagluto ko og kanang pistas dalagit kaya nakalimot di ko dani na di ko video nga ipaluto ko niya ti Alma didug kung sa dalagit ba pista. So alam pang gidugtong dani sa akong vlog kay mapunan po niya ta video luto ko kuan pistas dalagit ya dito ako may gipaluto niya ti Alma kay kuan raman to pero to kaputahe pa banana meat, lumpia og pasayan og kanang pansit, Bicol Express kanang gagmay-gagmay ra ba para naay ika kuans kay naglitson man sa ilang bisita mga taga Manila kanang anak ni pagmangga na pwede papaidi kas Manila. So aron pang gidugtong dani guys sa akong vlog kay aron pong mapunan nga maabot pud siya mga 10 minutes or ana mga 10 minutes kay aron mabutangan nato og ads. So aron pang gidugtong dani guys ja. So na guys kanang mo dinihang pinaka paborito guys ribs ni siya nga gi murag adobo style ba pinauga. So lami ka dun siya guys nga kuan man nihang ganahan kuan na rin siya guys imo na siyang pabukawan dyan man imong gisahan ba so mo ni siya tawag dani ka ng pinauga bitaw nga ribs mo din nihang pinaka paborito sa tanang mga part sa baboy ba kani kibkibo ni mo ning kuan ba ka ng bukag dyan guys napud tay hipon so iluto ra ni siya sa kuan ka ng butter nga daghan kadyo og ahos. Diya guys na nagalitson guys ara nakadako so 8,000 na siya guys. Diya wala mo na pakita na giluto nihang nilagpad kani. So nilagpad di siya guys may patatas. Diya na pud tay kuan kanang banana meat. Diya humba po guys wala po mo pakita gyud sa napagluto. Nagluto po ko og gamay nga kuan guys kanang Bicol Express kay si Ma'am Amy ganahan madana. So na nagatong bupo lang tawag na kanang guys nakaluto na kong pansit, naihipon, naglitsyon. Nag Bicol Express. Yeah. Banana meat. Nai nilagpad. Nai ribs. Nai humba. Dapat ngayon na si ayo hay tanaw. Shout out ya sa kuan. Tanawan besar. Kisa man yung isa out. Mga kaklase pala ni Amanda yan, oh.
Kasi nga ni mo, Bi? Shaina. Shaina. Rose Melanie. Ira. Kuya Rico naman dali Oh, mga kaklas. Kailangan taga dalagat. Shaira? Shaina. Shaina. Shaina, naibibi kami doon. Ay, vlog. Ay, welcome Oh, nakarating. Oh, taga What's up? Mga criminology student. criminologist. Criminology student. Sige, ano, ingat kayo at saka mag-aral kayo ng mabuti. Ayan. Suy rami. Tulog. Kayain mo yung mga criminology. Idol na ako mga criminology. Ay, mag-criminology. Idol sa tigan. Criminology ka ba kaita? Gol. Oh, imo sa Parang ito. Magbakay ta. Yan na. Ingat na kayo. Ate,